Pwede ba daw kasuhan ang tao nga pukawon kag alas 2 sa kadlawon kay ipatulog ka balik? Isa na lang na inangutana. Pwede ba daw kasuhan ng ex na gipanabi kay gamay ang imuang junior? Uy, tinuod ko. Ang problema, tinuod pag yun. Pastilan mo na double kill. Mo na yung pasabot. Dili, okay Number naman 1, ang tatoy, nagbulag panabi. naman mo. Oo. So, gipanabi dayo nga gamay imong junior. Okay. Ang problema, tinuod pag yun. Dako kayong diferensya, Bern, sa patyon taka o mamatay unta ka. Panunglo, di ba? Oo, Labi tama, diferensya, Bern. tama. Ang patyon, katong grapefruit ka, Ako patyon taka. mo patay ni mo. Oh, pero mamatay na unta ka mo, pero nanunglo naman ta. Yo, what's up mga bitokon? Welcome sa akong YouTube channel. Pasensya kayo na napuntahan ni nga klase nga video nga wa mi kapalaway, pero kaon na sa o kabalon ako basta tingkaon. My good friend to the rescue. Gikan panag hearing. Yan. Kana bang anong kitawag man nag-hearing? Nagka-istorya man mo, dapat na po speaking. Nagituod ba? O, dapat din na hearing, dapat na speaking. Sakto ka, Bern. Kaya may kag-hearing, o di mo istorya, ang anong istorya mo, your honor, o di na speaking. Ang hearing, dili nabaya mi ka paminaw so kami ba mo dapat nami speaking, ana. Diba? Ay, hearing and speaking. Sige lang, ako na isugyot sunod, Burns nga. Dili ta, hearing, kundi mobili mata ko ni mga attorney pero say minus ug utok ni tawanan. Oy, by the way, Brad, naata karon sa KK Chicken. Kapuso, kapamilya chicken. Wow. So gi-combine lugar yes. Ka network. Klaro kayo. Sa pangalan pa lang ang atong kaunon pork. Uy, mo ni pinakasikat din ni karon sa may Nazaret. Saan ni diri Tumasako 6 man ni dapit diri no? Tumasako dito katong lateral nga nalan. 6 diri. Papaana dahil 6. Okay. Kay Southbound City Center. So na diri sa kanto, gamay ra ni siya pero mo ning pinakabarato karon ang KK Chicken, Korean fried chicken. Amin ako unsa to imong gingon ganiya, unsa tong pasabot sa KK? KK, kapuso kapamilya. Okay, now, uy, gi-invite ka balik. Grabe, ang atong first video tungod sa katong pangutana nga pwede ba kasuhan. Og tungod niya na dagay nag-request mag-part 2 ta kay daghan kayo nag-comment nga question og atong tumagon dapat. Way problema. Ha? Way problema. Pero kabalo ko, lisod man ka kabalo ko di man gyud kay kamo tubag diretso kung gutom. Oo, kaon sa bolsa magmukbang sa ni. Dagay mga flavor brad no. Gilibog lagi ko. Naglibog sa ko. I'm sure ka ng pula spicy. Pariha tawa sa ko kabaloana. Shout out lagi dia kang kaila ka ni Miss Gray Ann Mendoza. Uy, yes. Yes. Birds, kabalo ba ka? Siya king. Kapamilya man na dati. Ay, okay. Nag-try siya hire sa Kapuso. Tapos kanidi ang termino na to nga video nata sa District 1. Kauswagan man to. Okay. Karon imo ning Baluarte. Uy, may nata sa pagbigyan ta ka naka sa distrito na. Tapos kung asa ta nagkaon, kung asa ta nga distrito siya mo bayad. Wa ka na informa na, wa ka kadawat ang amimo. Murag dili man. Wa ka kadawat ang amimo. Dapat magud nga kinalan birds gikan sa effectivity sa memo na 15 days mo nang rule. Ana din na. Dili gahapon pa man to memo. Wala pa ka nag 15 days gahapon. Ana din na. Dili na effective immediately na man. Dili gawas kung giklaro gyud nimo nga effective immediately. Dili man. So ang ending nga niya ko'y makabayad ay gapon ni. Ikaw gapon. Pasensya na sa atom na. Miss ipag-ibalik ni Palinis. Kabalo ang technique ni mo ani bay. Pag ingani gid ayo sa cow guys. Sudan ka tanam para birada. So kagandagan ni ato ning tilawan. Hirap. Lay ang grano sa tanghon. Murag nailon nga hay-hayan. Lay ka grano. Nakatiraw mata katong nipis pero kani lay gito grano. Bet. Dako nga ano? Ayan. Hindi kayo. Salamat sa mga sponsors. Salamat. Paang ko na lang ni kay imo man ang rice. Yeah. Sarap.
juicy in the inside. Makakila ko butter, brag. Unsa name nimo lang ga? Raya, sir. Rhea. Unsa ning mga flavor tawag? Kada siya, sir, katang yung 2, yung 1. Bora mang sa yam so sample ni siya ng mga kwan. 6 flavors na siya, sir. 6 flavors. Tapos pila presyo man sa usa ka plato? 199, sir. 199. Ipakita yan. Kaway ma'am. Yan. 199 eh? Ha? Yes, ma'am. 199? Anli pag yun. Anli pag yun. Pati ni kaning tanghon. Layo yung Jollibee. Inuuko. Sa Jollibee nga, huwag pa man to ka peraso. Mo galing. Nga, soft drinks na Sa gamay. 199? Sulit kayo. Makapapakilig ka sa sarap. Partners in crime beta. Ba't natin kaon galing? Salamat kay Burns. Ayaw ginoon to. Ayaw din ko balibari lagi. Salamat kay sa kagayunan, Burns. Salamat kayo, mga kaigsunan. Tungod kay Bernie, makakaon na kita. Ano kikiti. Naluoy mo ko nga aktor ni kay ganun. Wala daw kay kaso bakit tungkol sa pandemya. Luoy na kayo. Ang pangutana, unsa naman po ni kani? Pila ka flavors? Unong? Unong ka buhok nga managlahi? Yes, sir. Ang tawag? So kani, unsa man po ni? Honey butter na siya, sir. Honey butter. Kaning pula, Oo na yung sir, pang spicy. niya kani normal, regular. Original, sir. Original. Unsa ni spicy, kani dan honey glaze. Ngame, Galing. Niya Ulit kaya ba? 199 ko ni. Yun daw na may kaon kay sa sulod sa manok na silupin. Ay, bebe, ito ipakita. Ara, muna nila promo ron. Ngame. 199. So daghan kayo ang mga ni-comment. So ako ning basahon sa uban, nagparto ta. Sure. Attorney James Judith, pwede ba kasuhan ang uyab nako na nikalit lang og pangutot? Way pananghid, Brad. Ang problema pag yung pag tingog. So mas deadly. Mas deadly na, di ba? Pwede ba kasuhan na? Tinunuton ginato kung legally ha. Legally, oh. Okay. Pwede adjust fixation. Okay. Pero ang pangutana sa practical terms mga good burns, pwede pa ko na nga kasuhan mo imong uyab. Tama. Hindi na-joker ka na noon. Pero kung gusto gini mo subayon kung naabay balaod, Sa tinanay lang, measurement galing na kung true love. correct. Kung nangutot siya, samot ka na in love, true love. Correct. Yes. Kung Gani nangutot ka na mo turn off ka, wala, dili na. Ay, dili. Infatuation na mo, ha? Correct. Sakto. Tama. Patay, bilib ko ni Mo mo na burns. ganahan ako Bilib diya. ko, sakto. As lang nako ba kung pwede ba makasuhan imong amigo nga 3 days na dili ka ka-flash iyang tai sa among CR. Kasintabi sa nangaon dia, Ay, kasintabi. bata pa klaro. Dili ka flash namo kay ngana bay? Kanang kauban nimo ba sa dorm or mga board meet ba? Samo kayo di gyud ka flash. Still on. Wala magway kaso. Ano, Bers? Ang kaso na bitaw ninyo, pwede kay sumbong sa inyong landlord or landlady. Okay. Kaya naaraman mo nagpuyo sa usa ka lugar, di ba? Gaw, niya, kung pamilyaran nimo, depende ra ka magtukan sa imong ginikanan nga disiplinara gud ni siya nay or tay, okay. Wa dili ka pang plus O kani sunod na mga pangutana medyo seryoso na ni, nag-post na ako sa parto nato. Okay. Kani na pa sa una. Sige. Pwede ba kasuhan si Marites nga nanghulam og kwarta para palit tambal mo iyang palusot? Okay. Pero pagkaugma nakita nimo nga tuwa day sa sugalan, Agoy. wa pa kabayad sa imong utang. Pwede, inani Burns. Nata gitawag nga Article 315 katong estafa or swindling sa atong revised penal code. Ang but pasabot man gud na sa kinatibukan ang konsepto ng estafa Burns. Na kay gi hatag nga kwarta sa usa ka tawo. Dili lang kwarta pwede pod unsa nga butang nga adunay value. Unya butan na to sa kwarta lang sa tatutok. Unya ignan ta ka nga mo ni atong sabot ha nga mo ni imong tuyok paliton para ani nga kwarta or kani atong kasabutan nga dapat nimo ani gid nga katuyuan. Unya imong nadiskubrihan nga wala niya himo. Okay. Kana siya sa balaod Burns estafa. Pwede ba kasuhan ng Marites nga sige ta pakaulawan sa silingan? Dagay nga ni sa barangay. Ay, Kasinggit-singgit pa niya akong pangalan o gitunglo pa ko na mamatay na. klaro na ko kana desisyon ang Korte Suprema. Mas maigi nito maklaro na to. Sa usa ka desisyon nga atong nabasahan, na-update lugar ta. Ingon ang Korte Suprema kana kunong mga pamalikas sa mga YAWA ato na klaron yawa, napistika, dili na siya matawag nga panghulga
Dili na pangulga. Dili na, dili ko na ingon pandaot. Okay. Mo na klaro na to kay mo gingon sa Korte Suprema. So, sa laktod nga pagkastorya, kan og katong yang giingon po dahil nga mamatay ka, di ba? Mamatay ka. Dili man to nga grave threat nga patyon ta ka. Lay dako kay diferensya Bern sa patyon ta ka ug mamatay unta ka. Anong lo, di ba? Labi diferensya Bern. Patyon katong grave threat nga patyon ta ka. Ako mo patay nimo. Pero mamatay na unta ka mo bitaw nanunglo naman ta. Pero dili na siya matawag grave threat. Nanunglo naman ta Burns, okay, di ba? okay. So dili na siya matawag nga kuan. Kanang pero depende siya na sa isinggit mo. Bernie, gwapo kay ka. Ay, ka, lami kay ka nga pagkalalaki. Lami ta ka halok-halokan ana, sige pakaulawan ko ba? Para sa imo pakaulaw na to. Pero pakaulaw man nakikibulgar kay niya kung pagkalami ba. Kana pwede na depende na sa Lami sige. ka mo kaon. Klaro na to. Wala mo siguro daw tan Burns, maski ako siguro ko Okay ra na? sakitan ko nga John Lloyd. Pwede ba daw kasuhan ang tao nga pukaon kag alas 2 sa kadlawon? Kay ipatulog ka balik. Gipukaw ka. Attorney James Judith. Suman. Makatulog na. Nabay kaso na. Kauban na Pwede na. mo. Pwede na. Ang pangutan na kinsa man nagpukas sa imo, dahil patulog na kabalik. Mao na. Kauban naman nimo Oh, kasbalay. more. Wala ako sa may kaso nimo. Isa na lang na inangutana. Pwede ba daw kasuhan ng ex na gipanabi kay gamay ang imuang junior? Uy, Ang problema, tinuod pa yun. pastilan mo na double kill. Mo na yung pasabot. Dili, okay Number naman 1, ang tatoy, nagbulag panabi. naman mo. So, gipanabi dayo nga gamay imong junior. Okay. Ang problema, tinuod pa yun. Tinuod. O ka na, nabay Pero kaso ang na. problema, Burns, kung masuko ka, masamot na noon nga ma-justify nga, ma-confirm na gid nga Ang tinuod. balita na ko, ang nagsultiya na, tigluto o fried chicken. Ang nanabi, cashier. Cashier ang nanabi. O dili ni mo, dili. Wala sila ilabot. Wala sila ilabot. Mura magud guilty good. Bro, nag-guilty ni Duko. Dili sila. Atong karon. Ay, lahi Dili nga. sa KK Chicken. Dili, lahi ng establishmento. Dagko man eh. Dagko. Ang kana nga breed, dagko na. Again, pang last, Attorney James Judith. Ang musunod nga konsehal sa Distrito 2. Nabay kaso, ang ex-girlfriend nga gipanabi, gamay imong junior, tang nakapait, tinuod pag yun. Anong na-prove nga tinuod? Matag pangihi, basa iyang kamot. Pastila, so dili lugar mo. Kabot pa sa dito mo. Perminti, bisag jawiran na basa. Tapos, bahog anso ang iyang tiil. Okay, dito man. Dito naman. Bisag kung saan nagtulbong, dito magyunig sa tiil. Mura man gud gyapon ang sa atong mang panlantag gud ana Bern sa biktima lugar ba sa offended party nga natandok lugar ang yang maski ako lugar kung sa ako lugar to murag malain ko Burns kay sa ato dako biya kay nang ang naapektuhan biya imo masculinity Burns nga ipanabi nga ana ang imo ha dili na mahimo Burns murag naitabo na dinhi nga ang kaso mo gud ana Burns intriguing against honor. Pero parang ulo, mag-hearing ka ba? Your Honor, Pero mo lagi. according to this girl, Pero wala na burn sa pag-file na daan wala kay ulo. Kaya ka isgutan magika-burn sa inyong mga kasilinganan nga kapag makagikasuhan si Bernie. Oo Sa nga. unsa? Unsa kaso? mubo daw. Pero dakog ulo, ana man po. Ang ulo mo rektirmos, ana man po. Para klaro ang audio ay kalimti. Ang Judith nga dili angay kadlokan sa Distrito 2. Attorney James Judith. Please paki-follow sa fan page di ay para sa mga ubang na mga kung mangutana mo PM mo na may mga pangutana, mga ayo mong advice, way problema. Alright, unsay fan page nimo? Nakoy Judith Lotrip sa kuan kining sa Facebook. Ang akto dayong kining fan page ang James Judith nga konsehal. Attorney James Judith. Konsehal 2022. Yon. So, atangi pang uban na mo mga mukbang. Kaya siyempre, magpatabang manggo. Pag gamay-gamay lang ng lawas, kusugya po ni mukhaon. Kaya salamat. Guys, thank you sa pag-follow. Ingat mo tanan. Bye.